unsa ba ning baka hasip og panab sa isang buwak? Dog, makmak. Ma, Balhin rin hatong baka dog. unsa pa? Ibali na og baka? Kay ngano man? Tara, ilita na rin. Ma. Makmak. Oh, sige pa. Ma. Mo. Bugaya ni baka ha. Grabing kapuyap. Padali. Pagdali. Oh no! Mo. Mo. Hala. Agsi, nakina mo na pangan Blackpink habilin. Ako malikon. Mo. Saan ni ba ni nakina mo si Blackpink? Tiso na ba yung maglakaw? Ano yung ginaguyod? Tarong pud ma. Damag ka. Tamad niya ka dira tali. Oh, taragi mong inahan. Ari tapad ra ka na mo gihikot. Itapad ra mo gihikot ha. Tarong dira kay mas madamag niya sa pagka. Tarong magbantay na imong anak ha. Ma. Di tarok panagak ba no? Wa man jud tay ko harong panahon na. Angin kayo eh. Nindot naman taro kayo inom og mahalon nga limnon. Te kwarta. Anong hilobir ba? Lami kay imnon ron kay init kayo. Lami kayo ron iinom og limnon nga mahalonda. Wala tay kwarta. Nga muha ka tagbaka kay aron dako tag kwarta. Sige, anak. Mo tag barak makabay kay aron ka. Patag ilimnon mahalon ba kanang hilobir ba? May pa. Sige raman tag binuog kulapo ani. Kana na pong mahalo na ilimnon, kanang hilobir. Oh sige, ngawat ta. Kay mainom ta kay init yung panahon oy. Kay labi kay inom pabugnaw ba pabugnaw. Lagi. Ikaw kay ikaw ba ito sa bakahan ron? Oh, ako'y bahala. Daghan kayong bakahan dito akong nalabyan. Sige. Ato na to boss. DJ Rans. Oh sige. Ikaw tara, tara. Ah. Ay, kalimot ko. Sakit na nimo. Usag tawagan ta ang buyer kay atong pangutan og kuan kay mo palit ba siya baka? Oo, ato siguro udan ba og mupalit pa siya. Lagi, akong tawagan ha. Tawagi. Basin niya, Basin iya balibaran ta. lagi niya mo dan magdano tag baka niya, di mo palit patay ta. Lagi. Patay kwarta pa dita kapat og hilobiran. Tawag ba? Balik baka? Naman yung tawag. Ani? Ay nagsaba, kaniring na. Hello. Oh, hello. Oh. Ah. Mo ning mamalitag baka? Mupalit mo og baka runoy kay naami baligya lagi rong baka lagi noy. Kay pang inom na mo ba kay uhaw kayo panahon noy init kayo. Nagibili ang baka? Oo, mas maayo nun boss kay di ako yun halang ko gusto ado ka baka. Ay naitaro na nakalimuot kayo. Sige sige, amo lang dadun diha noy. Sige sige. Oh, ihatod lang yan yun diri. Paabot lang ko. Oh, okay, bye. Sige bye. Sa palit, sa palit. Oh, palit, palit. Na kainom jud ani bagong Ta. ilimnon kanang hilobir. Tanah kay magdali ta kay. Magdali ta kay maabtan niya tas tag-iya. Sige, sige una. Boss DJ Rans, una. Kay, kasing ni tao ba? Oh, tawa. Mo na ron. Ay, mo na ron.
Tawa Banski, tawa. Tibang. Mo na ro ka kung giingon ninyo nga baka. Mo na ro ka tong kuhaunon, lilian ninyo kayo ha, kay basig na tag-iya. Tong auhon. Tinuod sa ingon nimo na daghang kabakahan diri. Lagi kamang, kamang. You serious? Ito lang. Kamata ni baka ha. Mati man. Kwarta mo kita bro. Bakal kita. Uy! Uy kayo na! Hindi ka malako, masakit to ng guro ni! Ay! Natuok! Pusadong baka na, kamak! Ito gwa ito, balik ito, ito, palandong to. Ako na itong kwaon! Asa man ako dapat ka? Kwaon pa? Kwaon kasi magitugwa yung gani ha? Itong kwaon ito, ibalhin ko kay kikitintan ha? Oo. Lo! Asa na magbaka diri? Naman! Kawat mo siguro to? Akong tagus papa. Pa! Atong baka na si Blackpink o si Blackjack nawa! Ikawat siguro! Ikawat? Nawa man dito galit! Ito pangita ba dito ba? Panulihan dito? Lagi pa! Patay dito ko ng papa! Ang baka sa kato napita yung kawat ng baka na mo! Kaya doon nakakita niya ito mga dyan pasanginlan! Masaya po nakuha! Asa man wait tao dito ha? Ko! Napkaya! Usa ka ito na dagan-dagan! Pasig mo ito kawatan! Siguro ito nagkuha sa mga baka! Ako na tumbi! Ikaw nagkaos baka naman o! Ako ay nagkaos yung baka! Limudli mo ba siya kang buka ka na? Lipan ko diri ka! Ito kanta ka ng papa bi! Kita ka sa kong lawas o! Kita kong tiks yung baka doon ka buok! Kalibar ko diri! Ito ang buka ka! Ipablatit na ka na akong buka ka! Ibig pandi meron mga apot yung baka! Kaya ba ako pa yung palit bugas? Iya ba itong gikawat? Tolak kawat to ah! Sabay sana ko, ako din ikaw baka. Adto ko pa dong. Tanaw na to kinsay mo ako makawawan buanga ka. Ay murag ako'y nagkawat. Nakabahuan na dyan tagtaman niyan eh. Di na niyo takan ni mapasuin lalaki tayo nagkuha sa liyang baka. Ano ka balikan baka? Oh, hata na itong ihatod. Para makapalit ang mga bagong ilim nun ba? Kanang hilubir. Kay ang lawas-lawas oh. Kung ano Diyos pinupula po. Ang sinusupin ni kayo ni. Ang ilaw dito ba? Ay, Tana, mato na ta kay aron makainom na ta kay buhaw naman po kayo. Bangon ako. O sige, tara, tara. Tara. Wala ko baka. Padali mo diha. Kay buhaw na kayo ko. Padali mo diha. Parang ako natin. Kuyura na ng natinga. Kulong, bawin na kayo. Ang muna ba hinagdagan? Ito ni Tanay niya, ma. Dali. Dali ma kay umama tama na eh. Dali kay na. Yan mo. Uy.
sa anak ang baka. Oh, ano man siguro magbaligya baka? Nga among tawag ni mo ganina noy, nga among ibaligya, tampo kayo ni noy. Mo, dapat natin na, kulon pink. Amo lang ni ibaligya ni mo. 500, pangtagay lang sa hilubir. Mo, tampo kayo ni noy. Oh, Wala na. Ano mo maging baka? Oh, kamu rin kau baka dai. Iya din eh. Amo. Dapangan. Uy, uy. Run. Kulon pink. Wah! bag! Sa bakalubag! Salamat kay inyong gimanog tanaw ang Benjo! Don't forget to subscribe sa among YouTube channel. Thank